At least karon mga igsoon Sunday wa na mag-uwan, no? So migawas na ang adlaw, lipay na kayo ta. Anaa day ko kining part sa Pier 1 nga naa sa likod sa aduana building kaniadto og Museum of the Philippines karon. So kini baguhay lang kini gi-expand mga igsoon. Happy Sunday mga igsoon. So karong adlaw ato na pong i-update ang carbon market redevelopment. Kining part diri sa carbon market kining duol sa Maritima Ruins mga igsoon. Duda na ko no, sugdan na po ni og develop tungod kay makita na nato sa sud aning gitabunan nga kaning corrugated sheets. Doon anay bakho og uban pa nga mga heavy equipment. Carbon market redevelopment is an 8 billion investment of Megawide Construction Corporation. Actually kining sanga nila nga Cebu to World. And then in joint venture agreements ato ang Cebu City Local Government o kining anaa sa Kongkilid. Usa kini sa labing una nga nahuman sa carbon market redevelopment project. Doon ay guard nga naaning chapel, Santo Niño Chapel, mungutana ta niya. Boss, good morning. Okay, boss, mungutana ko boss wa. Mungutana ko kabahin aning chapel. Kining doon na ba'y misa ni siya? Oh, naa sir. Unsa schedule sir? Ato misa every Sunday sir. Every Sunday. Matag alas 5 sa hapon. Yes sir. Kausar Kayo na tayo sir. Wednesday. Wednesday. Every first Friday of the month sir. So matag Wednesday and then matag Sunday sa alas 5. And then also ang kanang first Friday of the month. Ang first Friday of the month sir, steady na siya. Steady gina siya. Alright, so mao to may iso ng schedule sa tuang misa dinhi sa Senior Citizens Park, Santo Niño Chapel. Boss, thank you sa. Welcome. So mao na kini mga igso no ang itsura sa carbon market area din hidapit sa Senior Citizens Park. Kaniadto makita na to nga daghang nagpark karon hapsay na. Tanawa oh. Actually may igsoon kining Puso Village na part sa carbon market redevelopment. Makita na to ang ilahang structure nga duol na gyud taon mahuman.
So karon mga igsoon, lakaw ta padung sa Freedom Park. Tanaw na to kung sa pay laing mga kausaban nga ni sa Carbon Market nga ato ang makita. So hopefully makakita tag laing mga kausaban. Doon na po tayo makita during mechanical parking. So ayan na tong suod mga igsoon og mga tanata. Tara. Sir, good morning sir. Mutalan ako gamay sir. Kini bang mechanical parking sir? Kano sa kani ma open? Wala nga, Baba? kay gingpam. Sigla naman nagtrabaho ako man. Baba sige pagtrabaho. Oo. Kuha man na sir no? Buwing ko na siya. 150 ka slot no? 150 slots nga parking area. Wa mo kakuan. Gatos ka ben. na lang sir. Okay, doon na mo ibanabana nga pizza. Doon na mo ibanabana nga pizza nga makakuha na ni operational pa. Wala pa sad sir. Kay engineer ay maka-decide ana. Okay. Sige. Ongoing pa man gud siya. Ongoing pa. Sige. Thank you sir. Diri sa Bayadak. Okay, thank you sir. Good morning. So sa pagkakaroon mga igsoon, wa pagintay makuha nga estimated completion date apan makita na to nga halos sa human na namuntar na ang mechanical parking nga structure. Mga igsoon, naa dita karon sa kilid sa unit 3 sa Carbon Market. Makita nato nga doon gibuhat diri nga kining atop no, kining structure. And then makita nato nga doon dagkong mga bombilya sa unit 3. As far as I know mga igsoon, pikas-pikas kini no, unit 3 dinhi nga side sa right ug ngadto sa left side dool na sa unit 2. So karon mga igsoon, naa kita sa MC Briones Street ngani sa Carbon Market. Makita nato nga dako-dako naghawan ang ilang daan mga igsoon. Kaniadto mga igsoon ang nahitabo ngani sa Carbon Market, pikas-pikas side sa matagdahan. For example kining MC Briones, makita nato nga dunay mga stall ngadto. So kanang mga stall, ang mga stall nga kaniadto mga igsoon nga nas kilid sa unit 3, unit 2 giukab kato mga igsoon. O karon na-recover na ang tibok MC Briones Street. Mao kanang ingon ani naka lapad o hamugaway. So ana kita karon sa daan kining in between aning unit 2 and unit 3. Makita na to igsoon nga doon na po gibuhat nganing kining atop no nga makakasilungan sa ato ang mga vendors. Ara mga igsoon no. Karon mga igsoon, adlaw Domingo, ang uban sa ato ang mga stall owners o vendors wa na nga ni sila ang pwesto tungod kay pahuway na, pahuway na ang adlaw sa Domingo. Apan makita na to mga igsoon kining bahin sa Carbon Market nga gitawag og bagsakan. Christmas na kayo sila diri mga igsoon. So padayon kita lakaw mga igsoon padong ngadto sa Freedom Park.
anhita agi sa ilahang interim building sa likod nga bahin aron nga makita po ninyo mga igsoon. Di na lang kita musuod aning unit 1 mga igsoon o kining karnihan o isdaan sa Carbon Market. Ani lang ta skilid, agi lang ta. May inday. Inday, kuwang pa na 5. By the way mga igsoon, kining building unit 1 usap po ni sa i-redevelop, so pohon bubon kini i-demolish and then magbarog o laing bagong modernized building. Out na ko ba? Vlog na, bro? Subano 1 2 3. Cebuano. Boss. So akin mga igsoon, pohon doon na ay magbarog nga ning taas ka building. Hopefully doon na untay kanang multi-level parking, kanang parking nga anaa sa ibabaw sa building, unta nga mahunahunaan sa mega wide nga butangan og parking area ang ibabaw. So karon ana-ana kita aning obelisk mga igsoon sa sud sa Carbon Market kining Freedom Park. So wa pa ang ipahimo na ko nga tablet mga igsoon. Joke lang ha. Apan dunay tablet ibutangan ha. And then mao na kini ang obelisk ang naa sa akong likod.
So again mga igsoon, kining redevelopment project sa carbon market, doon na kini cooperation period nga 50 ka tuig og mahimo kining i-extend pa og another 25 years. 8 billion investment sa Megawide Construction Corporation. This is a joint venture agreement between Cebu City Government and Cebu to World, ang sanga nga kompanya sa Megawide. Then matayan nila nga way maghugaw-hugaw, way magbandal-bandal, way magtugtog o especially way mangawat aning mga suga o mga tanong.